Hi guys, madung hapon. Mapaday paguli na ka duty. Arang malasa jud kay wadi customer sig usah. Grabing ketasa. Takos ubot kay manguar po ko og kuan. Lugbati kay nako nakita sa Facebook nga. Lugbati gibutangan og itlog, scramble bag itlog. Ibutang tong lugbati. Na mga panakot. Ani suwadan og ketasa jud. Nudto ko na ganina, madugang kauban kay nagprito buwad nga doon ako. Siliksi to man gihatid na ganina lapurami kay man da sila purami si Tali nagbanteng dalton narong na ka duwas dalton wa sa na gipadtos pilar kay sunod Bernes na. Ako dari guys ha. Wa na kuha aron kay gang gasolina lagi gamay na. Ang motor na nang magtingog sa motor oy. Lima na po sa motor bago. Magalit to gipapasya. Ako lugbati guys, awa guys. Nanap yung mga bagong tubo. May daghang isda ng labay guys. Mantay wawart. Naminta itong naka customer pagkog. Isa duha kay na magsapi. Day 100 na arjun gitubil. Paita ka niya ni kanunay. Hehe. Lamin taog mag na kaluy as Ginuog na ka customer me kay kalunis wa na bawas liksi. Amahan ni Jack pahuyahay raman pud puragaba pud. May kaluoy anak. Why kaluoy sa anak amana. Kawana na guys. Salamat kay kawana na. Diyan na one lord ug maabot na si Liksi. Sudan na ni. Tuan pa ni. Healthy pa ni. Lugan mo na. Scramble ba? Butangan pa ni nag. Yari ang nakuha guys na scramble ni tulo ka itlog. Solve na oy nangahog magsili. Ang butangag ingani. Na may nangahigda mo na yung pangaon lang kung di masayang. Ang laba gali ang takuron, wala ko ng laba kay may nagdaho malay kog na customer kay napay customer palita kog sabon nagkanag lubhanon. Man kaluy is Ginoo. Paita lagi guys. Hala na raman. Kumbati gyapon tas atong kinabuhi. Nag-um na guys. Nag-um na. Gabi kasi kakadug kilat og kuan dagdag. Uwan pod. Luto ko arang ketasa jud. Ya wali. Dara guys. Hala nag-uwan na. Nagtang muna dari kuan, tahoy. Dito kang pamakpakan gapon. Si. Experiment. Ang pagpapin, uli.
Papas kami. Alugbati. Bawa, udah ako. Semuanya ako sila sa pala sa palati. Sumuli. Mag-usang kami. Anda guys. Rasa. First time nga ulit. No. Ang galing. Kaya pa tayo. Ilan kong kala eh. Yun eh. May hag. Labi mo. Ang ta. Tignaguan. Ha? Sanay? Sugas hangin guys, oy.